Yata karon sa barangay Rugongon mga kaigsunan, base sa request sa mga mabagang katawhan nga gusto sila nga mabisitahan nato ang barangay Rugongon aron pag-abot po nato sa ilaha ang midaog atong milabay nga eleksyon. Ya karon si barangay Captain Elect si barangay Captain Elect Ronald Kunto Soong. Ronald Kunto Soong mga kaigsunan diri agid sa barangay Rugongon diri si ang Panimalay. Nang una siguro Kap no atong mga pangutana unsay mga programa nimo 500 days imo nya nga paglingkod karong December 1 ang inyong pag-start paglingkod Kap. Una mayong buntag no, may buntag sa inyo o may buntag sa katawhan sa barangay Rugongon o sa Tibok Iligan. Sa karon focus ata sa kuan kay murag medyo pasalamat ko kay murag medyo bugnaw na no. Ang akong mga programa kung sa tong nakabutan ako mga plataporma nako nga giyagyag nako sa katawhan, kung asa man ko mga kampanya nga mga purok naka-focus ko sa una infrastruktura, ikadua edukasyon, ikatulo patubig kay diri sa amo diri sa poblasyon bayanihan o skilling pag sa tawagon, ambak diri sa baklag lisod gyud ang katawhan sa tubig no. Dugay ra na nga problema sa atong katawhan, ilabi na diri sa mga kapurukan. Mo nay usa nga kinahanglan gyud nga matagaan natong pagtagad no. Kay kabalota ang tubig mo'y pinaka-importante sa tanan kay mo nay kinabuhi no sa katawhan. Usa pod kining nagkuyanap na karon nga droga diri sa among barangay no. Mo nay usa no nga gakuano nako nga masugbo na no nga makuha nato nga ma-drug free ang among barangay Rugongon. Kay labi na nga ang mga katawhan diri kasagaran mga tribo no, mga mag-uuma ano dili mi gusto ana mga unana. Una usa no daghan tag mga programa nga nakaplano na para sa atong barangay diri sa barangay Rugongon. Kining ko ang Kap no kung mo dako kay issue karon kining mining ninyo dunay mo tuko diri og mining unsay stand nimo ani aron masayod ang katawhan. Sa ako no nga kabahin ang pagmina maayo man atong lantaw pero kung palaw man nimo ang imong una ano madawat ang atong kinaiyahan. Kung makita nato nga sa uban nga mga dapit nga naay mga mining dako kay income ang ilang barangay o ang ilang syudad. Pero ang balos pod luoy pod kayo ang atong kinaiyahan. Nausaon man nato ng kwarta no kung naguba na ang atong kinaiyahan. Ang kinabuhi sa taho mo ang kinaiyahan. Magunsa ta kung wala tay kinaiyahan. No kaya ang atong source sa tubig gikan man na sa kinaiyahan. Para sa ako no kung mahimo dili na solusyon ang pagmina. Ang pagdaot sa atong kinaiyahan dili na solusyon nga makakwarta ta no kaya ang kwarta bisan unsa nga pamaagi makuha nato na pero kung ang atong kinaiyahan may madaot dili na nato na siya mabalik sa normal no. Para sa ako unta yangungo gyud nako sa atong pinalangga nga Mayor Frederick Siao nga tabangan tutukan ang mga mag-uuma dili lang dinhi sa barangay Rugongon kundi sa tibok hinterland sa Iligan City para mawala na no ang focus sa mga katawan aning mina no mapokus ta sa agrikultura. Status karon sa kining do na may ga-apply na controversial man guna Kap no unsa status karon ana Kap na-approve na ba na gi-approve na ba sa milabay nga previous administration diri sa inyong barangay Rugongon o unsa status karon ana? Bahin ana dili kay na ako na matubag pero sa kaning administrasyon dili kay na ako na siya matubag. Pero sa administrasyon sa tuang bag-o o pinalangga nato nga Mayor Frederick Siao supak yun siya no anti-mining siya. So kapud supak sa pa nagkauyon ang inyong mga nauna. Sa ako po supak pod ko ana kay hantod karon bisan sa sobra pulo na katuig ang nilabay no. Sa diha nga naiguta sa bagyong Sindog no dako nga kalamidad nga ni kuha gyud og linibo ka kinabuhi. Dili lang diri sa barangay Rugongon pinakadako gyud diri sa dakbayan sa Iligan ug Cagayan de Oro. Mo nang dili na nato gusto no nga mabalik na siya nga pangitabo. Okay, Kap, imo lang sigurong parting statement no. Mga pasalamat nimo particularly sa barangay Rugongon imong
mensahe sa ilaha kap. Salamat kung milabay nga eleksyon po. Okay, una daghang kayong salamat no sa katawhan sa Barangay Rugungon. Bisan sa grabe no. Grabe gyud nga kuan di lang nato makuan pero kinasing-kasing ko nga nagpasalamat sa katawhan sa Barangay Rugungon nga nakigbiso gyud sila gibarugan gyud nila. Bisan og nagamit gyud og kwarta ang ako mga kaatbang no. Pero wala gyud magkuan na mga katawhan no. Gipili gyud nila kung unsay angayan nga magdumala sa atong barangay og ilabi na no magpasalamat ta sa Ginoong Dios kay kun dili gumikan sa Ginoong Dios no wala siya paglaban sa ato no dili siguro ko wala siguro ko karon sa akong posisyon no dili siguro ako may nidaog o sa kinasingkas nga nagpasalamat ko sa katawhan ilabi na sa atong Ginoo.